Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rico. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Unexpected Love. Ano pa daw sayang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga nagtago sa address sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Rico. Brad, karasam yung ka mauli sa Pilipinas. Happy na lagi, Brad Kaloy. Ayaw pagdali ko. Hapit na akong kasal no, sa mga pagdali na diha. Kay, dalion na yun ka. O da ito, no? Milagro, no, Brad? Nakadesign na ka nga magpakasal. Oo, okay na po ba min Lara? Unya, sigurado namgid ka ka. O sigurado na. Tanam gani may pizza sa among kasal. Kano sa man? Ay, salamat kay nauli na gyud taon kanak. Gimingaw na baya kaayo minimo. Gimingaw na pud kay ko ninyo din ma. Ay, ngano madi ay tuod nga kalit maning pag-uli nimo. Kay mutambong ko sa kasal ni Kaloy, ma. Og kuan. Wa ko magpahibaw nga mauli ko nga makatambong gyud ko. Uy, mao ba? Oo, ma. Og unya tuon ako siya sa iyang bachelor's party. Brad, Brad! matay, wag yung kang magsulti ha. Nga muuli na day ka. Salamat ang tao nga. Diyan ka sa espesyal akong adlaw. Ay, ikaw pa? Di pwede nga wa ko sa panahon sa espesyal nga adlaw sa akong best friend. Muna akong ganahanin mo. Tara na. Mag-enjoy tayo ng gabi yun ha. Ay, Brad. Sama ka. O pagamadot liyo sa atong ginom. Chill na lagi kayo ka. Di naman ko daling mahubog doon, Brad. Ikaw marag hubog naman ka? Na, mo gani. Na, muna naguguli na mo, Brad. Ah, sige. Mas mayo ba? Kay kasal na raban ni mo ugma. Uli og diretso, ha? Dala. Mas kaloy lagi. Papa, mas kaloy. Ay. Mas kaloy. Kung sa namang oras, Papa. anong uwa pa mas kaloy? Mas kaloy. Tagkarak yung mga bisita. Ah, si Lara. Ako doon. Wa ko kahibaw, Rico. Wa ko kahibaw ko na asa si Kaloy. Gabi pa ko nagsigig panawag niya pero dili mo tubag. Asam di ka to siya. Wa day mo magdungan og uli gabi eh. Wa. Niunam siya gula gabi eh. Kinuo ko. Wa kahay daw tang nahitabo ni Kaloy, Rico. Oh, ayaw pa ko na una, Lara. Naibaw ko nga way daw tang nahitabo sa kong amigo. Nakaila ko niya. So, unsa man day kahay posible nga nahitabo niya? Dodag na ko nga nausap ang unahuna ni Brad Kaloy. Nga di na siya mo padayon sa pagpakasal ni Lara. Kinahanglan nga matawag ka na ko sa Kaloy.
Brad, Maayo kay nitubag na gid ka. Unsa may nahitabo nimo, Brad? Nalimot ka nga kasal mo karon? O niatras na lang gid ka? Brad, di pa ko andam. Unsa? Di pa ko andam nga magpakasaw ni Lara. Brad, dabuang ka. Ikaduha na nimo gibuhat. Pero, dili pa magyug ko andam gud. Brad, wa na mo kung makasabot nimo eh. Wa kay galuoy babay. Brad, gabaan na ka ng imong gibuhat. Rodrigo. Uy, mao ba? Wa pa gyud na mausab si Kaloy. Abi na kong nausab na ma. Pero, maulang day gihapon. Naluoy ko ni Lara eh. Perting hilak in taon. Excuse ma. Hello? Rico, ikaw ni? Oy, Lara. Tayo ba, hubog ka? Nakainom lang. Hindi ko mo to. Hubog ka paminahon. Asam ka ron? Ni ani pamangyog ka, uy. Okay lang ko. Dili ka okay eh. Kinsa may ma-okay, ana. Kagibiyaan naman ko si mong amigo. Nakasabot ko. Nakasabot ko ni mo, Lara. Maong ako mo'y mangayo pasensya sa gibuhat ni Brad Kaloy. Rico. So na, tayo na. Ihatod ang taga sa inyo. Salamat kayo sa pakatodi mo na ako gabi, ha? Wawa na ako, uy. Sus, ikaw uy. Ako mo'y mauwaw sa gibuhat sa kong amigo ni mo. O, Lara, kinamoy man eh. Lara ko pirmi basta magkinahan ka, ha? Samtang wa pa ko makalarag balik sa laing nasod ni Arko. Salamat, Rico. Unsa man, nag-enjoy ra karong adlaw, ha? O, Rico. Salamat kayo sa mong pag-uban, ha? Sige ram ka pasalamat ako eh. Ay, natural. Dako ko kay kag natabang sa kong kaguol. Maong dako, kayo nga akong pasalamat nimo. Oh, Unta, dili na lang ka mo largag balik. Lara. Nak, nakabantay ko ba nga nagsige na mong uban-uban ni Lara? Oo ma. Gitabangan lang ako nga makamove on siya ni Brad Kaloy. Loy kay siya ma? Pero siguro alang yun ha, nadili ka ma-in love niya. Isod na, huna-huna ex siya si imong amigo. Ma. Naunsam ko. Excited ako kung makabasa og message gikan ni Lara. Og murag gusto ko nga makikita niya permi. Na-in-love na kako niya. So, kuhaon lang ka sa inyong office ugma, ha? Kay napod ko yung importanteng isulti mo. Rico, ayaw lang sa... Dili lang sa tamadayon.
Ha? Nga naman. Ni kontak nagbalik si Kaloy na ako. Magkita mi. Oh. Huwag ko may matang. Kumusta na ka sila Lara o Kaloy? Nagka-istorya ka silang tarong. Huwag kang maghilak na po si Lara karon. Hindi gina ko mapasaylo si Kaloy kung mauna. Magpapabot lang ko. Kung ganun sa mo kontak o balik si Lara na ko. Pila na kadlaw nila pa'y. Wa na gid mo take si Lara na ko. Basinog, nagbalik na sila si Kaloy. Dinala na ko siya sa mukon. Oh, nanawag siya. Hello, Lara? Hi. Hello. Kumusta? Okay ra. Magkita ta. Na ako importante isulti ni mo. Ha? Aw, asam ta magkita? Unsa man na isulti naman ako? I love you. Lara, Nahibaw ko nga paspasa kayo ang tanan. Pero gusto lang ko ipagawas ni. Kay sud sa pila ka adlaw nga watay communication. Mura kog mabuang. Dili ka mawas akong una-una. Magsige kog pangita nimo. Sorry I kung love you too. tinuod. Oh, love na pati ka. Huwag parehas na kibati. Pero, nagtuwa mong ko nga, nagbalik na mo ni Kaloy. Wa na. Nangayo lang si pasaylo na ako. Og, dito po na ako na-confirm nga wa na gid ko feelings para niya. Og diha na nabalhin ni mo. Salamat, Ann. Nabi na kung ako chance. Dako kayo kag chance, Rico. So, so kita na. Oh, kita na. Yes! Naibaw ko nga sayop nga na-inlove ko sa ex akong amigo. Pero mutual lang among gibati. Og igo ra namong gituman ang among kasing-kasing. Dinhin lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.